Ay, nanilak na. Manggang style. Boom, boom, boom. Ano? Be, ikaw si patulog niya Troy, o di man natulog sa kuhay? Te, palihog sagad ko gunit kay Troy kadiyot te kay nasa ko humanon sa kwarto. Sige, tiwas na to. Aha. Ay salamat, matiwas na gid na ako akong gibuhat. Ay, na yung papa. Ano man? Mabilis ang bata, kaya bangon to. Wala ka makuron. Mabilis na kadali, kay mula libang ko. Wala ka gani ko karon. Alay na kita lang sana patulugon ta kanak bago ako mulakaw ha. Ulak ko, hilak naman eh. Ay, sige, sige. Sige na anak. Ay, sayang. Dili na mo hilak. Gikugos na ni daddy. Tulog na nak. Kay mulakaw si daddy. Dili ko kalakaw pag dili ka matulog. Tulog na si baby Troy. Kay mulakaw iyang daddy. Tulog na si baby Troy. Kay mulakaw iyang daddy. Tulog na. Tulog na. Row your boat gently down the stream. Marilyn, love is like a dream. Nak, mula ka, pagod ko na. Tulog na, nak. Tulog na. Tulog na. Ay, nahilak man. Oh, itindog naman ta ka, oh. Ay, ang sadi ay gusto di ay. Ana, oh, lingkod, ana, oh. Sabi na, oh, ano na po do? Oh, shing. Spaghetti pababa ng paba. Ay, oh, sige, tindog na po do. Oh, ching, sing. Okay. Tulog na, nak? Di ka matulog, Jod? Ikapoy na kaunsa ka na kong buhaton ni mo, nak. Gusto ka mo higda. Oh, higda na po ta. Ay, nanilak na. Higda na po ta, be. Oh. Ay, sige. Anak, ha? Singking kuling. Tulog na. Ay, di. Manghilak man. Tulog naman ta. Han? Ikaw si patulog niya Troy, o di man natulog sa kuhay? Sige, ikaw si patulog, be. Dali mami. Sakit na kaya akong bukto, no? Di siya tulog sa kuha. Isayo na limo. Isayo na gina ko, no? Di pa siya matulog sa kuha. Muli sa kuha. Ay, mula ka sa kuha. Ha? Ito ka?